So ang iyahang gipanawagan mga idol no nga unta kaning silang tatay wala man sila ni adto do sa evacuation nga unta maapilan sila diri paghatag maapil sila sa lista gyapon sa mga hinabang kay matod niya no nga ang maapil kuno sa hinabang isang katura kuno ng bakwit nga unsa man ni nga apektado man sila diri di sa na pwede di ba so manghinaot ta manawagan ta sa tanang mga ahensya sa gobyerno nga wala lay pilion nga tanan sila diri nga sa lugar apektado man gyud sila tanan so ana lang no nga unta tanan patas tanan pero sige lang tayo no kabaw ko nga daghan kayo mga vlogger karon tay nga nagkinabangay daghan kay vlogger karon nga nagkinabangay para sa mga tabang Para sa gani nga na mga food pack. Oo. Kuto bra baba wala gid mi ka. Gisi baya mi dire. May magsige mi atang sa baba. Wala jud pero sige lang atong parikamutan no mga idol karing dapitan mga idol so katong mga kuan dire katong mga vlogger so katong gusto nga motabang kaluoy na lang in taon. manang nga no manang nga Mali. manang nga kanang dumlog unsa ni siya nga lugar dire Sitio Paglaom. Sitio Paglaom. Sitio Paglaom Barangay Dumlog. so katong mga vlogger nga katong nag-organize nga magtabang so ato ning sudlon diri dapitan mga idol Ikatulong tayo-tayan gikan sa mananga. ikatulong tay tayo Gikan sa mananga padong ubos. Basta Barangay Dumlog. Sitio wala na Paglaom. diri wala na nabot diri sa inyong lugar Mga vlogger wala, gobyerno wala. Anang may TV naabot dire igora po nag-interview. Pero kato si Kawan, kato si May TV. So yan di mo dire sa tono kay Interview siya mo. pagbalik ato mo na magkuana siya. Mo to biyang nila ko. Magdala na siya og kuan. Nangayot ako dito bisag paniud doon, wala nang sila kabalo. Kami mga vlogger actually nag-organize din nga mga tabang dire ba. So mao ni nga nagbuha mi mga video para among ipakita sa mga viewers. Dili man sa ingon nga nag-video mi para ingon na maluoy mga tao sa Facebook. Dili sa ingon inana mo ang tumong amuay ita mo makuha og view para among ikapakita na qualified nga tabangan inana ba. Oo. Para ang gobyerno makita ang sitwasyon ba? Oo, nga mapakita ang sitwasyon kay daghan mo gumiingon na nag ko sa isang scam ba nga dili ko na itabang inana ba. yan na istorya nga sa mga Facebook ano ko nung tabangan sila nga dito yung kuno puyo dire wala sila kasabot sitwasyon Dili wala gid sila dili kani napugos nag puyo dire kay tungod sa way kaabang ana gid. wala income nga klaro kay kung mga abang ta wala kay trabaho Lisod ni kayo mga abang taan ang mga wala kay klarong trabaho lisod kay mga abang tano niya ato ang income sakto ra sad kayo para sa pamilya. Unsa pa may atong ibayad sa atong pang-abang, di ba? Mo na kita bisan na kahibaw ta nga kay dapita danger gini siya, danger zone. Pero nipugos kita pagpuyo kay unsa man nga dili man ingon na ato ang kita ini sa sample sakto ra pang adlaw na to. napagani kuwang Abang ta na mga subdivision pagpila abang gud ana gud. Tag 7,000. manang uban moingon dili ang nakabangan kay tinuyo Dili sakto man ila tinuyo ang bitaro magpuyo dire tungod sa mga kansyon dili pwede kay abi kay ano ko dili pwede. nakabasa din ako sa Facebook na Dili. Kita rin pugos tag puyo sa mga ingani nga lugar tungod sa tong kalisod, di ba? kay kung na pa lang ni kaawang ikakto din puyo dire ay Mao gyud sakto. Pero sige lang no, basin sa tuang phone, sa tuang pagbalik dire magkita-kita lagi hapon ta. nakakatulong Kasi nga nimo tay? Mario to Mario. Tay. Tay, salamat no. Tay. Ados ako. Hopefully pohon sa kung pagbalik magkita-kita lagi hapon ta dire. Sige, thank you. Okay.